Mukabat sa usa ka bilyon ka pesos ang kantidad nga makolekta sa New People's Army gikan sa ilang mga extortion activities diha sa mga agro-industrial sectors, mining companies, transport sectors, business sectors ug uban pang mga individual dinhi sa Eastern Mindanao. Kini mao'y gibutyag ni Eastern Mindanao Command Commander Lieutenant General Benjamin Madrigal. Gidasig ni Madrigal ang mga negosyante nga dili mohatag og extortion money ngadto sa mga NPA. Kinahanglang maundang ang pagtunol ngadto sa maong grupo aron dili na kini sila makapadayon pa sa ilang mga aktibidad. Without these funds na na-generate nila, wala namang magiging miyembro. Wala magiging miyembro at wala rin maibibili ng armas at mga bala. For this particular, na hindi naman, depende kasi po yan. Alam nyo, minsan, lalo na panahon ng eleksyon, may iba ring sources ng pondo during election period, yung tinatawag nilang campaign, permit to campaign. No? Matod ni Madrigal, walay maani kung magsigi og hatag diha sa mga komunistang NPA kay walay kasiguruhan nga luwas sila sa himuong pagpangdaob o pagpangatake. Gitataw ni Madrigal nga ang mga negosyante mapugos lamang sa pagtunol tungod kay nahadlok. Busa kung gipanghasi sila, kinahanglang makigkoordinar sila sa pinakaduol nga AFP ug PNP headquarters o mga units diha sa ilang mga areas ug i-report kining mga gituuhang forged taxation nga giimposar sa NPA. And binibigyan natin ng options kung paano ang gagawin, especially to join us. Together with the PNP, yung tinatawag nating investment protection and yung security operations para mailatag yung security, para maiayos yung halimbawa pag may ina-undertake na project, may co-coordinate din yung activities ng ating kasundaluhan para nababantayan sila habang sila ay gumagawa ng kanilang projects. Kasama mo sa balita, kini si Radyoman ay Miginita, Tatak, RMN. Tatak RMN.